Third prize winner sa month of April. Congratulations. Ngadto kang Albert Madhos, taga Zone 4, Cogon, El Salvador City. Ang iyang balak, naguluhan og gamot sa kasub-anan na hepatic. Mo ni ang third prize winner makadawat og 1,000 pesos. Ihatag ni Attorney Marlo Bangcoro, board member sa 1st District of Zamboanga, Sibugay. Ako nga taga kinabuhi. Nibanaw kining mga luha tungod sa imong pagbiya. Kalipay ni ining dughan na hanaw gumikan sa imong pagpasipala. Matamis mong pahiyom kanunay kong gihandom. Ginahagdaw ang tipik sa kagahapon, diin kita nagmalipayon. Og karon ako nakapangutana sa akong kaugalingon. Nganong nahagsa og napukan katong gugmang gipaningkamutan ko sa paglig-on. Kasakit na ba lamang ang matagamtaman ni ining dughan? Nganong ang kamatinud-anon gisuklian man sa kapakyasan? Matag katug ko sa damgo muhamok ang imong panagway. Maong matag sayusab sa kabuntagon ang akong punda mapuno sa akong laway. Matag bangon na yung hinuktok daw puno sa mga pagmahay. Sa damgo ko na ba lamang matagamtam ang tinud-anay nga kalipay? Padayon ko pa bang pagipong ang napalong mong gugma? May paglaom pa bang musilaom pagbalik ang mga saad o ang mga gipanumpaan? Nagunob tang pangandoy kaniadto unsaon ko sa pagbangon. Unsang udlutang sarang ikahampol sa samad nga gibilin sa imong pagkamaluibon. Oo, akong inday ang imong gibuhat kanako pagkasakit hunahunahon. Daw sama ra sa nagumbira ako nga wa man lang gani ako makakaon. Karon ako nawad-an na sa pagsalig sa akong kaugalingon. Nawad na nagpagsalig kay kanimo wala ako maka-move on. Nagligid na lang ang panahon sukan sa imong pagbiya. Apan bisan unsaon ko pa sa pagligid-ligid di kagihapon mapapasauna-una. Tang-una in taon samad sa akong kagahapon. Tang-una kasing-kasing kay wa na'y paglaom nga ikaw iyang balikon. Sa imong pagbiya nawa ang akong kasadya. Matag-adlaw gabi magduhira o kining hunahuna. Hangtod karon nagsigi lang gihapon bako kining dughan. Bako gumikan kay wa mo ako tudloi. Unsaon aron ikaw akong makalimtan. Oning gamot sa kasubana na hepatic ni Albert Madhos, Zone 4, Cogon, El Salvador City. Ala ni kaninyo tanan.